Hi guys, so amo ko ilaing nahana-hanaan guys, inga nila may gibuhat hanan gipang bali dito sa akong mga tanom. So mo ni hang i-display dito guys sa tubangan sa mga santo dari sa mong kapilya. So nasa nahimo na gibani ra ni hang gibutang guys. So ito ni i-display dito. So daras nga na ibutang guys kay katong mga nas santo guys na naman to nahimo ni Ate Marilu. So harap po din gitsadjis nga matabunan po din na sila. So okay kayo ito sa guys. So ato naman siguro ning butangan og puti nga panaktuning ijang ilawom. Diya guys, mao ni amuhang kapilya kay amo manrong kanang assign. So gi-assign mi dari guys, murag pila mi ka grupo gi-assign para mag decorate diya ka nang manghinlo diri sa gawas. Diya okay na sa guys na. Pero mas nindot ang butangan na nato ning bani og puti nga tela. So butangan ni Ate Marilu og puti nga tela ni. Karon di pud nakadto makita nang bani. So okay na siya guys. Andun naman ni malipay ni among berhin sa rigla. Kay among simba deron hapon guys dere. Among sponsor. Ako na pwede guys, Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Majong adlaw o majong mugtog, majong hapon na tanan guys. Karon day guys, moadto ko sa kanang amuhang kapilya dari kay amo dayrong sponsor. So among grupo dari sa amo sponsor namo ron. Kana mag-decorate dya manghinlo kay naay misa karong hapon. Diya guys, sana una to guys kay tuwa naghambana dito ning una. Bisan gihilantan to guys. Ning tabang yapon si dya. So gihilantan na siya guys, murag tulo na kaadlaw na sa gihilantan, diya wala sa maka-duty, murag duha ka dutihan na wala ni dya ma-duty, diya sayang pagkadto guys, duha ka dutihan wala dya ma trabaho diya sa man lang di man sa kan kay naggreg man ang magabi mo atakihon siya magabi kanang tugnaw siya magabi diya nay ubo na pihubag sa dyan tiil. So mo siguro na nakahilanat ni siya guys kanang hubag sa tiil kay gipamugan lagi siya. Sa tanaw to guys kay tuaman sa dito tabang manghapon sa pamunglay dito sa pangguna dito sa kapilya. Tara guys ato na ko sa kapilya. So dari sa kumbana guys na limpyo. Kanay buntag nay. Buntay bunglay. Sayo hapon di munay. Tang sundang. So guys, maglimpyo mi diri sa among kapilya. So guys, diagang bana guys, bisag gihilantan na siya guys, tabang gihapon na siya dari pang guna dari kay naghanak ka guna dari sa among kapilya. So kaning kapilyahan guys, so sa pag-abot na dani, halos ang gipang tamnan og mga kuan guys, mga buwak. So na ni mga buwak dali sa mga gilid-gilid, gihani sa gipang tanom. Diyan na yung mga bermuda, di natin ikuha ka mga bermuda kaya ron di po din sa kadto mga lapok. So guys, hara namin sing i-trim kay sayang pagkadto kuha ning bermuda ha. Kuan po ni guys kana makatabang po di nga di malapok. Kay gamay ra man kadto ning amuhang kapilya dari, diyan kana na yung mga ipang tanom na sa likod guys, sa unahan ang ipang tugsok dari, diyan nga buhi na. Diyan karon guys magtugsok po ko ka ng mga kuan ron guys kanang kalipay. Kaya naman ko'y ganahan mo ko ng mga kalipay nga tanom ng paradaning usa na guys kalipay man ni. Mani ang gitanom sa una. Haning tamnan ron dapit sa likod. Ang gi-voice over guys kay saba ka do diri sa kalsada, diyan yung mga bata arang sa baa. Diyan na pa din nagpatugtog. Lisod ka do lagi mag kuan guys, maglihik-lihik dari o mabidyo-bidyo kay na yung mga si patugtog ng mga sounds. Diyan kani ganyan na sa hang tapad kani mo ni si kalipay. So magkuha ko dari guys kaya itugsok. Tugsukan man hang si kagili dari kay ro mapagawa pa po ni gamay ning amuhang kapilya. Kaya amo lagi karon nga
kuan sponsor na mo karon. So hapon pa ang sila. Ang gipang tanom sa una na nindot kadto si Jang. Diyan ako bagong gipang tugsok ako ni sang gipaputla na. Diyan mo ni si kalipay guys. So gitam na sa kalipay na. So mo ni hang pinakaunang tanom guys sa pag-abot na dari tanawa. Sige ra na si Jang og putlan kay rumudaghan no. Mo ni siya kalipay. So okay nagamuhang kuan guys mong kapilya. Kana ako nang tinanom sa una guys. So mag 5 years na ko diri ay mag 4 years na ko dani. So dako na siya. Nagtugusok mo gusub. Diyan ka na pong nasportahan mga snake plant. So guys, dari si Ate Marilo. Si Zay nakatuka na ning among ilang gipamalit nga buwak pero amo ni si Janggi amot-amutan guys. So mao ni among ihalad dadto sa mga altar, among i-decoration sa altar. Medyo lang po malipay po dag birhen sa rigla. Nakani dai si Irene dai ni guys, sa Mindanao ni malali sa apelyido. Nja bata pa kadto ni siya. Kay edad ra ni Nicole. Kani si Arlene Apurado. So may mag-birthday karon guys, isang birthday. Happy birthday dai ni Arlene. Ito guys, mutabang sa kunila dari og kanang simbol na ning mga buwak. So nindot ay kadto guys ug yelo ug puti. So ngani mo ni Ate Marilo. Tabangan na mo ni sag himo. Direk duha ka body sigulated display dito sa sud. Ako lang putik video nilang duha kay ganahan sila magpa-video. Si Tata din ug si Arlene. Ang sagamon ko anday guys is berhin sa rigla ni siya guys. Amahang patron dari sa Tanawan Uslub. So guys, nabutang na ni Arlene ug ni Tata guys ang mga buwak dia. Mani ang gwapa nga berhin sa rigla. Salamat ka dyan ni mo berhin sa rigla. Birthday day daring Baziha. Happy birthday. Karon mangwami. Happy birthday to you. Happy birthday. Nang lupad na lang inom sila. Nalupad yung mga sagsayaw guys oh. So nangon mi guys karang ngita mig bani kay among dekoritonan og buwak mi sa among kuan kapilya. Kay amo ang sponsor. Sponsor ni Jan Ija pong birthday na. Maglitso ni ron. So guys, nahuman na mig decorate. Unang nabutang tanan. Diya salamat ni Kadyo na yung tanan, Ate Marilo, si Arlene, og si Tata, og si Sally. Bye, so mapod nagkan ko yung kalipay. Kanipod ba guys, kalipay po ni na. So jahong-jahong nga kalipay po na siyang tawag na. So mapod ni swerte kay kuan kanang sahuron kunog mga grasya. So dili mayabo kay yahong man ay mayabo. Di madjabo. So nakoy daghan dari sa tubangan ha guys, anang ibutang dapit sa mga portahan. Yung mga kalipay. So mora mo po nihang kalipay guys, is mga tanom. Mora po yung gitawag og kalipay kay diya kani guys, kalipay pud ni kani. So mao po na sa kalipay, daghang kadtong klaseng kalipay. Kani pud kalipay pud ni. Kana. So aron makaila mo,
Kalipay na. Diyan ako daghang kadong ipang tanom ditong kalipay sa ilaka ti Daday. Diyan kani oh, kalipay pud ni siya guys oh. So daghang kadong ng klaseng kalipay na. Napadji kalipay guys nga diadari. Ito naman ang sahang kalipay. Kay mora din hang kalipay. Asa to hang kalipay nga gagmay nak. Nakoy kalipay nga gagmay ay dia guys, ang kalipay nga gagmay. So kalipay pud ni siya. Ano sang ibutang sa kaang guys na. So mabud na siya guys, kalipay pud na. Basta daghang kadong klaseng kalipay. Hanang ipang atubang dari sa kuan. Ang mga portahan dapit manang bisag gamay kadug mong bahay dari guys. Lipay lagi hapon, happy family. Kay na ako yung mga daghang mga kalipay nga flowers. Aw mga buwak di ay nga kalipay. So daghang kadug ng klase nga kalipay. Kani siya guys. Sa kuan puno siya sa kalipay kani. Kani siya. Ug kaning kulay orange. Dia kari orange so. So nani daghan sa mga research na ano. Kalipay po ni siya guys. So nakailan na mos mga kalipay nga dapat itanom nato para always tang malipay. So guys, na hinog aghang kapayas guys. So namin ni siya kaningan nga kanang gahi-gahi pa bitaw. Nay akong gipalit yang limon sito. Inom lang ang tubig. Tambaw lang. May kung kanang dakong plato day katong puti day. O man tay basang nga ayo ay. Alam mo siya mag nga pwede siyang Katong mag nga dako di ay. Asa yung mag di ay. mag nga. Na guys, sinog na oh. Ano na lang ay. Yung magunang istakan. Pajas. Nak, paliw gusto ko dari, nak. Hindi na, kalam mo pag ipatugtog na. Kusog na pagtugtog ron. Mga copyright ta. Kasi gaso mag-video guys, ug na itugtog. Tugtog dali pa hugas sa ribabekod pa lang ka na hugas pa. Kana, amin na. Hindi, patingad naman dito. Dili kailan mo pa ining patugtog aral sa kada mag-video dari guys na itugtog man sa mong silingan kay na nag-birthday. So lami ka dun siya guys kay na ana. Wala. Hindi ka naan kasi nagtugtog ya. Hindi pa hugasan sa anak ng bata pa kay ang papaidi. Maginay pong tubig. Ini tubig mo ibutang sa nung sito. Di pang sipon lagi mi guys kay usog sipon dari ugubo. Kung lang ang video guys kay kung patugtog hang ipatay man. Jadi ana guys ihugasan na sang bana. Masuk suka. Nas galon man to. So guys, ginulat ko kay mga media. So si Crystal din guys, di mo kaon. Jalami man sa usaw-sawan og suka kay murag kagub-gub pa man ni. Dali suka. Ando rin ko na anak. Bukan ka ani tel? Ano mo di nakadin sa kagub-gub kay. Yung kumukulot na. Suka sa lubi. Hindi ka mapakita na rin. Nanas ni Cool guys, gamay na lang may nabilin. Kaya sa kanak.
A few moments later. Pasaylo ang nilatag sa mga igsoon ko. Buhaton ko ang ipabuhat mo. Ikaw lamang sa kinabuhi, kahinuman ko sa karoon, O Diyos. So guys, diyan na sila guys, nangangan na sila sa Father Reed Rosales. Agad ang tinaggaan na ni guys is Florido Rosales, taga Kasay, Dalagit, Sibunis na guys. Diyan na sa na-assign dira sa Uslob. Kaon sa Pabo guys, salamat day kadyo sa nag-sponsor daning mga pagkaon sa pare, mga Rindon family. Salamat kadyo sa inyong i-sponsor. Diyan gilamian jud si Father sa Pabo. Pasalamat ito, kalami ay ganda. Kaon ni siya Pabo. Si Father Reed Rosales. Nalami kay kuan ka nang agpabo raising ikaon ah. Masa mo ka aglaing pagkaon. Managsiro ba kakatilong pabo? Kana manok So mga Rosales diha sa Dalagit High Indo, si Father Rosales. Sunod na po pohon. Katungo to. Para sila kay si Hatid na. Binas bay guys, gi kami ito nagsimban siya. Salamat di ay kadu sa ihang dris ni Sheila. Sheila, naraban sa karon sa talisa hila daghan na kadto gumigas diri guys. Ja, thank you for watching. Bye-bye! Love you.